Nagala to asa ko pinakangin. Adlaw. Wala na naghangin ko sub na. Ani lang po ang area diri nga ina. Hi Lord. Explore. Diyan landslide dali. Asa ka to landslide? Dili no. Dito sa dalan lang. Dito no. I want to go to Maupod. Money rubber. Rubber na. Rubber siya, rubber. Money rubber. Yaw ka lang ang punuan kay dahon Sir Joy. Yan guys, muna yung mga product sa farmers diri. Isa sa ilahang kalingawan ang rubber. So muni ang ilahang rubber unsaon pag harvest sa rubber. So muni siya. Guys, so explore tayo. Yan, dito ako sa Magpit, South Cotabato. Yan, explore muna kami guys. Tingnan natin kung hanga kayo. Oo, nag-hike kami guys. May puntahan kami doon sa paanan ng Mt Apo. So fresh dito guys. Ang lamig. Ayan. Nakaka-relax. Yan, nakita nyo guys sa palibot. Halos yung puno nila rubber. Yan. Rubber. Dito sa kilid pang na guys, panas. Ayan. Yan guys, oh. Rolling yung ano dito guys, lupa. Yung nakikita nyo, halo-halo, may punong rubber at saka yung mga prutas. Explore ta guys, explore. Pababa na po, pababa. Nandun ka sa gimit, ma'am. Ako. Bilin ang banitlong. Palakata. Amo ni parakata? Ayun na. Ha? Ah. Muli, nani,
sa likod. Diyan sa likod sa room ni Juan. Ni last room gani sa grade 4. Ha? Estudyante ni ma'am. Kana mo kana lang siya o kana isa. Ito isa. Dili ni siya. Kana isa o. Oo mo dai ni kauban. Gani sila kaning duha o. Lakatan na. Ang pagkata man gud sa una kay dakog lawas. Wala pa man si Kevin na siya ni dakog kay dakana sa kahoy katapat. Wala siya mo straight food. Wala man siya namulak sa upula. Hike guys, hike. Pawala sa fat. Wala mina dayon ato tong ni dire kay lang dapat to. Ang saka ani unya. Uy, saka naman po rin so. Ang saka ani unya. Kani bawi mong Oh, bawi na po na rawi sa kaon. Ay, nahinay ra. Nahinay lang. Ah, oh, tama rin na, ma'am no. Mo rin yung silhig. Oh, mama, yun mo Para, si oh. sir. Tambo. Ah. Mo dahil na siya. Sa isa ka buok kay hinangin kan mo ka silig ana. Ha? Ma'am Michelle, ano pangalan niya? Silig Tambo. Pang silig tambo. Wala pa ganyan mo silig? Silig Tambo. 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 Tambubuan. Ayaw ha, ayaw. Wag gira min tawo. Agi rami. Flower. Ay, ito, oras sila. Ay, ko dito na. Nindot po siya dito. Kaya matingala ka no kanang bukid ko komentado siya no. Oh. Wapo siya mga resort diri. Ano ba yan kamigin, no? Na isla niya. Puros good Ha? sila. Siminto. Relax ka, relax. Magtaas-taas kayo mong gihike guys. Hanga kayo, hanga.